atong leksyon karon, Araling Panlipunan 1, Quarter 1, Module 2. Kaugalingong panginahanglanon. Tumong ni ining leksyon ang mahulagway ang kaugalingong panginahanglanon sama sa pagkaon, kasuotan ug uban pa. Kiningong leksyon atong matun-an ang atong kaugalingong panginahanglanon sama sa pagkaon ug kasuotan. Importante nga atong mahibal-an ang mga pagkaon nga angay natong kaunon ug ang mga kasuotan nga angay natong sulubon sa nagkalain-lain nga mga panahon. Isulti ang mga hulagway nga nagpakita ug mga kaugalingong panginahanglanon sa usa ka bata. Bata, naginhanglan ka o pagkaon, sinina, dulaan, o edukasyon aron mapanambo nimo ang imong kaugalingon. Ang pagkaon ang unang panginahanglanon aron makabaton kita sa himso o lig-on nga panlawas sama sa kanon, utan, lutas, isda, itlog, o gatas. Aduna ako'y sugilanon na buot ipaambit ka ninyong mga bata. Andam ka na ba nga mamati? Sige, sugda na nato. Maokini si Nanay Elisa ug Tatay Andres. Aduna'y tulo ka anak, si Nanay Elisa ug si Tatay Andres. Sila si Sophia, si Martha ug si Batsi. Naningkamot si Nanay ug si Tatay para makahatag sa insaktong panginahanglanon sa ilang mga anak sama sa pagkaon, sanina, ug uban pang panginahanglanon aron sila mudako ug mutubo nga maayong mga bata sa katilingban. Ang luto nga kamote maghatag og enerhiya ug kusog sa lawas. Ang gatas ug ang itlog puno sa protina na makatabang kini aron mutubo o mudako ang atong lawas. Ang utan o prutas puno usab sa mga mineral o vitamina. Makatabang kini aron sa lig-on nga resistensya sa lawas. Nagkinhanglan usab sila o suoton para makaprotektar o makatabon sa ilang lawas sama sa sanina, karsunis, shorts, kamisin, kahalo, jacket, sapatos, tsinelas, o uban pa. Ang pagdula usab gikinahanglan sa mga bata aron makabaton sila o higala. Makahatag kini kanila o lingaw o kalipay. Gikinahanglan usab sa bata ang pag-eskwela para siya makakat-on sa pagbasa, pagsulat o pagkwenta. Mga bata, karong higayuna magpakita ako kaninyo og mga hulagway. Ipakita lang ang simbolo nga thumbs up kung ikaw o yon nga kining mga hulagway nagpakita sa atong panginahanglanon. Ug ipakita usab ang thumbs down kung ikaw wala ni uyon ug sa imong tan-aw nga kining hulagway dili nato gikinahanglan. Andam ka na ba? Sige, sugda na nato. Ining higayuna mga bata, gusto na ko nga ilista o i-drawing nimo ang imong mga panginahanglanon o kolore kini. Sige, magsugod na ta.
Kinumdumi nga ang imong panginahanglanon isip usa ka bata mao ang pagkaon, sinina, dulaan, ang edukasyon ug uban pa. Sayod ako nga daghan mong batun-an karong adlawa. Sa makausap pa, ako si Teacher Lynn nga nag-ingon. Ang bata nga maningkamot, taas og makabot. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o sa inyong partisipasyon. Hantud sa sunod kita. Bye!